Speaking of pulisiya o mga balaod, gipaygayon karong adlaw ang usa ka mahinungdanong public consultation alang sa gipanday nga balaod nga magpalig-on sa katungod sa LGBTQ community sa Dakbayan. Ania ang detalye. Sa pagpangulo sa sangguniang panglungsod, gipaygayon ang public hearing sa Draft Ordinance Number 039-2022 nga nagtumong sa paghatag og proactive support sa katungod sa mga individual base sa sexual orientation, gender identity, and expression. Kidumala kini karong Pebrero 20, 2026, alas 9 sa buntag sa Danao City Civic Center, diin gitagaan og higayon ang publiko nga ipadayag ang ilang opinyon ug suporta alang sa inclusivity ug equality sa atong komunidad. Ang maong ordinansa naglatid sa pag-establisar sa Danao City Pride Council o pag-institutionalize sa LGBTQ activities o paghatag og mekanismo sa implementasyon aron masiguro ang patas nga katungod og oportunidad sa tanang Danawanon.